Day, matinuod kita, Day. Ha? Matinuod kita mo. Day, sampol ha. Inay lang. Okay, sampol. Haba lang ba? Uy, buto ni kulangan na bumbalo. Wala raga, hinay ra ayo pagbutan na. Sige. O, sige, dyan naman, magplato. Oy, linya na tayo dire. Linya. Basa. Okay. Ang challenge na mo karon mga kapobre kay naami tag dusi-dusi ka balon. So, kontra ni karon. Ang mauna makahurot og pabuto sa dusi ka buok may mudawog 1,000. Okay. Day, tanong na gidayan kanang maigo giday. Kanang maigo gud kanang muputo. Puro man mo mga bayo, oy. Laki mo do. In 5, 4, 3, 2, 1, go! Ang gwapa po.